Hello. Okay na daw? Okay naman. Ya, duli nga. Basta. Kaya ba tubang kita daw? Kuha. Mga igsoon, mayong gabi niyata sa atong tulumanon, nga atong pahiyagan sa kamatuoran, RMN Tatak Cebu, DYHP. Busa, gidapit mo sa atong tulumanon, DYHP. O niya ang atong mga kaubanan karon nga may mga pangutana, o doon ay mga mabulukon o may importante minungdanon usab nga pamahayag gikan ni Brad Aliho Gonzaga. Pero di pa ni siya ro masuod niya si Honorable Aling Bacalso o sa atong mga maogi kugihan kay mutunga sa 22 ka barangay. Pero ang barangay nga ilang gitumo bukid yun mo nang tapul maghaway adto himo ang kasahulugan sa pulong mabati ang mga palang pulong sa Dios matag Domingo nga ilang isabwag dito sa makapilya o mga lumulupyo sa bukid nga dili taon kalugso nga ron pagsimba sa atong dakong simbahan sa Tabunok Pares, San Jose Pares. Kaya, marigod mo kung magsugod naman ta, kaya ito ningablihan sa pag-ampo kay aron nga ang makagagahom, labi na sa Espiritu Santo, mugiya ka na to. Aron nga mga pulong na to, timplahan sa presensya sa Diyos, o iwag sa kamatuuran, gikan sa Holy Spirit, nga Santo Espiritu Paraklito sa San Juan 14:26, mingon si Jesus, akong ihatag kaninyo ang Espiritu Santo. Kaninyo, katawhan nga akong gitukod. Ug siya magapuyo ang Espiritu Santo kaninyo sa walay katapusan. Mutudlo, mulamdag, mugiya kaninyo sa mga pulong nga akong idiktar, ihatag at lamdag matagusa kaninyo. O sa mga higugma kumagsuon atong ablihan sa pagampo. Sangad samahan, sanak, o si Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan. Pinagisangan ni Jesus, kinsa ginoog manunubos na to. Mingon, bisag unsang butanga nga maayo, inyong pangayoon sa kong amahan, sa akong ngalan, iyang ihatag kaninyo. O nga mga ayo kita sa Diyos amahan nga mo si Yahweh, iyang anak si Jesus, Espiritu Santo Paraklito, sa mga lamdag kaalam nga Diyos nun, nga moaga kung muiwag ka na to sa mangitnit nga kalibutan sa kasalanan, nga mulutaw ang kahayag sa kamatuuran, nga mugiya ka na to sa dakong kaligon, pagpuyog, pagkinabuhi sa mga pulong sa Diyos alang sa kaluwasan. No sa nagadapit kami kaninyo, o lang itong amahan, among gipangayo, ang imong lamdag, o usap ang kalinaw sa kalibutan, ilabi na sa mga dakong gubat nga miulbo, nga may mga timaan usap sa panahon nga dili na maayo. O sa Ginoong Diyos nga magagahom, Salmos 46:9, ikaw o Diyos si Yahweh mingon, ako ra makapahunong sa gubat, ako ra ang makapabugtaw sa kasilag sa matagusa nga nagubat. Salamat o Diyos, nagamuyo kami sa ngaan si mong anak nga malinaw na ang mga malangisig nga buto sa dagkong mga bumba nga nagpailuay ang mga nasod ug daghan libot-libo na ang nangamatay. O Diyos nga makagagahom, nagamuyo kami nga ang tanan na mga igsoon nga naminaw diya sa istasyon sa DYLA, RMN Tatak Cebu, DYHP Tatak Cebu, RMN. Ya, ato dahil ihatag ang mga roles sa atong tulumanon, pinagi ni Honorable Aling Bacalso, niya Dan Kugtas nga nagpahikay na sa mga paagi nga bulutaw na ta sa DYHP. Niya si Brad Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok, may gabi kanimo, may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao kutob sa Buton, sa atong Sibian ini atong stasyon DYHP, sa saunodo sa dial sa atong mga radyo. Atong pasalamatan ning nagtan-aw karon si Brother Arman Fernandez sa Magaway Talisay City Cebu.
O magpasalamaton kay ta sa atong station manager, Attorney Rufil Fernandez Banyok, nga mihatag usa ka oras pagsangyaw sa pagtuong Katoliko. O nalitlit gamay kay tungod ni Brother Sok nga gikan pa intaw ni sa Matalom Southern Leyte, mao pay pag-abot ni anasad sa iyang programa, atong programa payagan sa kamaturan niya sa tanan nga naminaw karon atong ihatag og kinsay ganahan nga mangutana diha atong dawaton ang mangutana karon niya si Brother Fred Alboro nga gusto sad nga mangutana sa iyang gusto nga naa sa iyang hunahuna karon nga mga pangutana. Brother Fred. Ngayong hapon, may gabi yung mga kaigsunan. Ang kining akong pangutana niya itong sa katao, gusto rin na akong tinaw ni Bradsok nga nag-ingon man siya Bradsok nga pagbalik ni Kristo magtukod pa sa gingharian. Tinuod ba ni Bradsok? Pagbalik ni Kristo magtukod pa sa gingharian. Iyang gingharian hini sa yuta. Tinuod ba di? Salamat kay Brad Fred Alboro nga itong tubag niya na nagis Biblia. Na sa Daniel 2:44. Ang Ginoong Diyos gikan sa langit o sa mga adlaw nining mga gingharian sa kalibutan, siya magtukod og usa ka gingharian. Gingharian nga dili malumbag, gingharian nga kagamhanan dili katungyan ngadto sa laing tao. Unya sa footnote niya na the kingdom that is mentioned is the Catholic Church. Nga kanang gingharian nga gitukod ni Kristo mao di ang Iglesia Katolika nga gitukod niya. Siya gyud magtukod, ang Dios. Kay peligro man kung ang tao ay magtukod. Para sa Salmo 127:1, nag-ingon, ang Diyos gyud gawas ko ng Diyos mo'y magtukod sa balay. Kawang, kabudlay, o kahago sa tao. Pero kung ang Diyos mo'y magtukod sa balay, maangkon na to ang tiguha sa Diyos nga mahimot ang sakop sa lawas ni Kristo nga maong niyang iglesia. Una natong ibasa, Daniel 2:44, ikaduha ang Salmos 127:1, Efeso 5:23, si Kristo maong ungo sa iglesia ug ang iyang lawas maong iyang iglesia iyang pagaluwason. Ug natukod na yatong anyo 23 karon anyo 2024, Anno Domini, the year of the Lord. Busa kining maong iglesia natukod na. Dili kay siyang pagsaka sa langit pagbalik magtukod siya laing iglesia. Wala na. Ayang tukuron mo na ng bagong langit o bagong yuta nga puyanan sa mga matarong nga nakapasar o nakadaog sa mga pagsulay sa pinadayag 6:21. Ako ngal pag-umiga, matod pa ni Kristo. O katong nahimong mananaog sa mga pagsulay, akong purong-purungan siya gante sa tubig sa kinabuhi. Nga dili na siya uhawon. Tubig sa kinabuhi nga mag-angkon kaniya sa kaluwasan kadtong mananaog. Ug siya mahimong akong anak ug ako mahimong iyang Dios. Salmos 21:6. Ang Alpha ug Omega mao si Kristo mitugan nga siya Dios. Og pagbalik niya mao nang pugpurong-purong bugante alang yadtong nahimong mananaog sa mga pagsulay pagadtos kay per multas tribulaciones intrare regnum Dei. Matod pa San Pablo, muagi kita daghang pagsulay, daghang kalisdanan ug pagantos. Una pa, magatungtong kita sa bukton sa kahimayaan sa Ginoo para sa atong kaluwasan. O sa pangutana nga ibalik ni Kristo, nagtukod pa sa laing iglesia, wala na. Sa Daniel 2:44, ang Diyos gid sa mga adlaw niya tong hariya, ang Diyos magatukod siyang gingharian nga di malumpag, gingharian nga gahumi kahatag sa laing katawhan. O sa footnote, the kingdom mentioned above is the Catholic Church. Kanang gingharian nga gitukod ni Kristo mao nang Iglesia Katolika. Busa sa atong mga dagkong referensya, history, the encyclopedia, we cannot find any person or any man responsible of foundation of the Catholic Church, but only Jesus Christ. The Catholic Church, divine society founded by Christ, endured by the outpouring of the Holy Spirit,
on the day of Pentecost. So klaro nga ang Iglesia Katolika, tinukod ni Kristo yang ipadadaan si Espiritu Santo. Dili kay magtukod siya pag-usap, ibalik niya, kay mo naman ang adlaw nga, muganti na siya. Lawas o galag, matun na to sa langit, sa bagong langit. Lawas na galag, nito makasasala, itambog sa impyerno. Mao na atong tubag sa may pagutana, sa atong higala, si Fred Alborong nga gipada sa pagutana, balikta ni Brad Aline Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. Mayang pagtanaw ni Arman Bacalso diha sa Mayahay, Kandulawan. Doon ako personal nga pangutana, Brother Sok, may tungod nining SSPX, Society of St. Pius X. Ang pangutana, ang karon nga gihimo nga misa vernacular mass, ilang giingon nga invalid kini nga misa. Kaya ang original gino nga misa, tong misa Tridentina kon Latin mass. Unsam ni sila, Brother Sok, kaning unsaon na to pag-ila sa SSPX o kay ang ilang gi promote karon nga adunay ang tinuod gayud nga santos nga misa mao gyud ang Latin mass kon misa tridentina o gani dili sila gusto nga hasta ang mga lay minister mopahungit ni ana kay inbalido gyapon nga adunay mga liman nga mohikap sa host, consecrated host. Paliho ko no patinaw, Brother Sok. Salamat kayo dungaling sa pangutana ng imong gihambin ug gikan sa mga igsuon nga ni pasa sa mong pangutana nga kanimo nga imong gibutyag sa atong programa karon. Unya hayron magtindog si Brad Steve Buti o Carlo Padinas ato sang gidapit kay mopambit sa to sila. Ya karon ato na yung tubagon ang pangutana may tungod sa Society of St. Pius X. Society of St. Pius X. Nga natukod kini sa 1960s ay nagtukod usa ka Arsobispo si Marcel Lefebvre. Marcel Lefebvre. Yan ang natukod o siya nag-ingon nga ang misa Tridentina katong linatin nga misa. Maura gyud ang palido, maura gyud ang misa nga makapalangit, makapaluwas. So kanang mga misa nga dili kibungat sa pinulungang lingua latina, non-acceptable. That is heretical mass. The only valid and legal mass is the mass which is celebrated by a priest and using the Latin language. Kusti ba niya o tinuod ba niya? Ang atong dubag ang canon law. Sa may canon law, balaod sa Iglesia Katolika nga nag-govern, mo'y nag-gobernar sa mga kalihukan o mga disiplina sa Iglesia Katolika. Sa maong libro nga ninganlan o canon law sa simbahan, sa paragraph 928, nagkanayon nga ang usa ka pare nga tinuod nga naordinahan sa simbahan nga Katoliko, makamisa siya o maggamit niya ang pinulungan nga Latin language. Pero dili kay kanarang pulunga. Kay dunay mga nasod nga dugay na kayong nagmisa ang iyalang mga kaparian more than 200 years ago. Ang maong mga tao, maong nasod nagmisa and all their masses are valid. Muna sa Canon Law number 928 nga makamisa ang pare nga legally ordained by the Catholic Church bishops, makamisa og Latina lingua. Pero makamisa sa bisan unsang pinulungan in English, Spanish, Greek, Hebrew, Cebuano, Tagalog. Ang maong mga pare nga magmisa ni ana kay sa ilang gahom sa pagkapare nga gihatag sa Ginoo pinaagi sa sakramento sa ordination of priesthood, they are all valid, provided that the text that they followed is approved by the Pope. So ang basahon di ay tamdanan di ay nga ilang gitamdan sa pagmisa kung aprobado sa atong labaw nga Pangulo.
ang misa nila legal o moral. So dili tinuod nga kana lang misa nga linatin mo'y madawat. Mo'y dunay nagda sa ginganlan nato meritum divino, the divine merit. Dili na ang Latin ra. Bisawon sa pinulungan matod pa sa Canon Law 928 Canon Law, number canon, nga ang mga pare makamisa sa bisan unsang pinulungan balido na nga ang pare nga nagmisa tinuod nga ordain sa bishops the Catholic Church ug ang tamdanan nga gipasa niya gitamdan niya sa pagmisa aprobado Santo Papa. Mo sa balikon na to kanang nag-ingon nga ang misa nga lingua latina mo ra nay ginganlan og valid, no, dili na tinuod. Naa sa Canon Law, the Catholic Church Laws, number 928, o paragraph 928. Muna itong dumags mga tana, o niya balik na ni Brad Aling Bagalso. Daghang salamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa pangutana na itungod sa speak so la misa Tridentina. Niya may gusto sa mangutana, Brother Sok, atong yatag si Brother Aliho Gonzaga. Brother Aliho. May gabi ni Brother Sok, doon ako duha ka pangutana. Ang una na kong pangutana, Brother Sok, gitudlo man sa atong simbahan nga kung ang tao nakakumit siya mortal na sala, sa to pa dili siya mudawat sa pagpangalawat kung santos nga Eucharistia during the time of Mass kung wala siya kumpisal. Ya kung ang pari dudusok siya may dunay mortal na sala dudusok, na siya na ba nagpanggayon sa santos nga misa, kasi man okay na sa pari dudusok nga di siya mukalawat kay na siya mortal sin. Una na akong pangutan na. Nang ikaduha pa Diyos, kini bingal sin, matangtang ba ni sa kanang mga personal na ito mapag-ampo, maarar, tas balay na ito, mag-ampo ka, dahil na ito, malatag pa sa nalos, gino, matangtang ba ni ang bingal sin sa itong personal na pag-ampo? O kinahanglan kita nga matampong sa santos nga misa, na mawag nakapapa sa mortal sin, o sa bingal sin. Pagawag ko ito ba, Brad Sok? Salamat kayo, Brad. Brother Aliho Gonzaga. Usas mga igsoon na ito nga taasag lantong sa panahon sa pagtuon sa Catholic doctrine, the biblical doctrines, iya sang gitunan mo na nga doon na siya ay ingnon na ito katungod sa pagpangutana nining maong question nga kining usa ka tawo nga doon ay sala nga mortal. Unsa nang salang mortal usa ka paglapas sa subo us Ginoo kadunay two ka qualifications. Una nga kanang tawhana naibaw nga kada sala. Ikaduha iya gyung gituyuan. Ikatuo grievous damage, takog kadaw. Kung ang usa ka sala nga akong nagbuhat naibaw ko nga kada sala. Iya ako gyung gituyuan sa akong kabuoton dili kay nahinayag lago na kalitan ba. No, it must be a man who has the consciousness and knows that that is sin. Niya, tinuyuan giniya paghimo. Niya, nagkog kadao, morang mortal sin. Kung doon natin yan examples mortal sin, pagpatay sa taong inosente, pagpanglugos sa mga batanon nga babae, o idaran bang babae. Mga dagkong panikas o pangawat sa mga salapi o bulawan. So, kini mortal sin. Makahimo ba ita pagkalawat? Dili. Di ta kakalawat sa lawas ni Kristo. Pero pasiunhan mo, pasunan so sa kataong doon ay mortal sin, so sa kamayong pagkumpisal. So sa kapagkumpisal nga mahinulsulon o doon ay tinguha pakigpisok, tinabangan sa grasyas Ginoo, nga muhunog na siya paghimo sa mga mortal sin. Nakadawat siya sa absolution gikan sa pare. Makakalawat siya. Basta mortal sin. Pero venial sin, ang venial sin, mga gagmay na sala, kanang makakalitag mga istorya, mga jokings, nga dili ka mayo, o manaway ta sa sikitaw na to, nga ingno na to. Dili damaging kayo ang iyang nadungog kayo, nga sa nindawhan nga palautang raban So, sala ng venial. Unya, mahimo rag mag-ampo ta, kinasing-kasing. Ginoo, pasilu ako sa akong gagmay nga sala.
So mapasaylo ta. So bisan gani ang pagkalawat sa mahal nga lawas ni Kristo makakuha sa gagmayng sala nga sa atong pagkalawat gipasiyunhan nato sa malinison nga tinguha pinagis pagpaso sa atong gagmay nga sala makahimo ta pagkalawat. So dili na mapags pagkalawat ang venial sin. Pero mortal sin we have to confess to the priest. Una na makadawat sa ginganlan nato panalangin sa katungod ug pasaylo nga makakalawat ta sa mahal nga lawas ni Kristo sa bayhon sa Eucharistia. Mana atong tubag sa mungutana o kung ang pare mo nakahimog salang mortal nga mumisa siya nakasaa siyang sakrilihiyo salang mortal na. A priest who is in the state of mortal sin and he dares to see the mass nakasaa siya sakrilihiyo tungod sa kasagrado sa iyang gihimo kasaa siya mortal. Pero kung wa kay pare nga mupuli niya layo kay sa silingan nga pare niya siya na gikan sa laing dakong lalawigan dito nakasa siya pagabot niya nakalimot siya pagkumpisal siya sa sala apan umisa siya tungod kay simbahan puno na kayo sa alas 6 nga misa puno na kayo sa mga tao kinsa may pare nga mumisa siya. So he would dare to see the mass and he is conscious nga when he will celebrate the mass he is committing mortal sin sacrilege. Mora nga ang pangutana nga importante kung ang pare naa sa kahimtang sa salang mortal balido ba ang pagmisa? Balido kay kanang sakramento nga gitukod ni Kristo ang tanang gahom nagikan kaniya instrumento ng pare o sa misa ang usa ka pare nga nas mortal sin that is palit ex opere operato kung saan ang ex opere operato the power of the sacrament itself comes from Jesus Christ. So therefore, the mass of the priest who was a mortal sin, that very mass is valid. Pero ang pare nagasag mortal. So sa iyang mahimo, kinasa siyang mortal, man naman, kamisa na siya. Kasa siyang mortal. Pero palido ang misa. Ang iyang gikonsagrahan nga panog bino, nga gikalawat, tinuod nga lawas sa dugo ni Kristo. Pero the opportunity and time comes nga linaw na. So, what to siya pare? Ang ikakumpisal niya sa ang mortal sin siya nga nasa nga nahimo, ikaduha, ang laing mortal sin sa pagmisa niya nga nakasaa siya sakrilihiyo. Yan ang ikumpisa. Pero ang pangutana, importante, during the time when the priest is in the state of mortal sin and he does or he celebrates the Mass, is the Mass valid? Yes. Because of the principle of ex opere operato, that the power of the sacrament comes from Christ Himself, the institutor of the sacrament. He instituted the sacrament. So, muna ang may tabo. Na pare nga magmisa nga nasa lang mortal, nakasa, pero ang misa nga gisaulog, palido. Muna nga itong tubag sa pangutan. Daghang salamat Brother Sok sa imong patilnaw sa pangutanan ni Brother Gonzaga. Niya atong i-acknowledge ang nagtanaw karon naglantaw si Brother Nemesio Amper o Tindi Amper sa Pintuyan sa Leyte, Kaupang Lay Minister, o si Brother Roger Mandag diya sa Gubiao, Mandawi City. May gabi. Niya man si Brother Gabriel Senesa nga gusto sab nga mga na Brother Sok, so ato ihatag si Brother Gabriel Senesa. Right. May gabi ako si Gabriel Sinisa di ay lalo ko'y pangutana dire Bradsok kani sa Lucas 23:34 niingon magod si Jesus sa wala pa siya katulalansang siya sa cross siya nga Father, forgive them for they do not know what they are doing. So nangayo man siya pasaylo para sa katong mga tao nga mo'y culprit sa iyang pagkalansang. Napasaylo ba itong mga hinungdan sa pagkalansang niya o pagkamatay niya sa cross, Bradsok? Maura na, Bradsok. Salamat kayo dong Gabriel Sinisa si Mumay nga pangutana. Kaya mabasa man sa Ebanghelyo nga giaso ni San Lucas sa Luhan 23:34. Nganingon si Jesus, amahan ko, pasayluwa sila. Kaya wa sila masayot silang gibuhat.
So no less than Christ the Redeemer, pleading with the Father for forgiveness of those who committed sins which they do not know. Ang sala sa gawa na ito may bawa, dili man na sala. Pero kining gisgutan nga mga tao nga dunay mga gihimong kasalanan. Ilabi na yato mga nitampo sa pagsumbong kang Kristo, isip violator of the laws of Moses. O katong mga tao nga nitsistigos nga kini si Kristo sa ka bakakon nga propeta. Kaya niyon siya, gumanin niyo kining templo, o siya katukulugan daw sa pagkatunas sa maong pagkahugno sa maong templo, bangunon ako pag-usap, si katuugan daw. Ingon ang mga kaigsunan ng mga Hudyo, no, he is a liar. He must know that there was a 46 years spent up by our ancestors and patriarchs establishing this building or this house of prayer. And it will be destroyed, and the third day he will raise it up. No, he's a liar. Kuring da Isaias katuig pagtukod sa among mga ginikanan. Nining dakong templo sa Jerusalem. Ngayong paguba ninyo, katuog adlaw, iyang pabangonon, pagkakuning tawana. Kasi pagkahimo ana. 46 katuig, iya mga bantugan to mga panday, guban pa mga batids pagtukod. Ya, paguba lang niya, bangonon niya. Apan sa saduhan, isulti nga, ang maong mga tao na sayo pagsabot. Kaya gisulti ni Kristo, patiyanin akong lawas. This is the real temple. Patiyanin akong lawas. Pero si katuog adlaw, ako ning banaw. Muna gipasabot ni Kristo. Katungin niya, gupaan ninyo kining templo. In the mind of Christ, He did not intend sa building, dakong kayong templo, nga gitukod og 46 katuig sa mga patriarka. Ang ipasabot ni Kristo, iyang lawas. The real temple of God. Nasa Galatia 2, maybe, Colossus 9, maybe rather, ang bahan, ang Diyos, niya sulod kanako. Ako na asamahan. So it's like a temple that the God the Father dwells in Him. Dosa, nasayop sila. Kaya ilang ipasabot. Ang ilang pagsabot di ay nga templo nga building. Si Kristo ningon pati ako, katuog adlaw akong pabangonon. Mao na nga ang lawas ni Kristong namatay, gibanhaw niya. Ugod sa may nagbanhaw niya, kay doon naman siya kinaiyas pagkatao nga mo'y mamatay. Isulti ma San Pedro, si Kristo namatay siyang lawas nun nga kahimtang o tawhanon nga kinaiya. Si Kristo namatay siyang tawhanon nga kahimtang, siyang lawas nun kahimtang, pero buhi siya sa Espiritu. 2 Timoteo 2:27, ningon San Pablo, si Kristo Espiritu. Dili nimo malansang Espiritu. Dili nimo mapatay ang Espiritu. And God is Spirit. Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. Kung si Kristo sa iyang pagka-Diyos, Espiritu, dili nimo malansang Espiritu. Kusang ilang gilansang ang iyang lawas. Kung kinsay mo banhaw, kung namatay ang iyang pagka-Diyos, kinsa may mo banhaw. Kaya kita mumanhaw ang Diyos Amahan o Diyos Anak. Pero siya ni angkon. Huwag siya may nga mahan mo yung mumanhaw ka na ako. Really, the Father can raise the dead body of Christ. But Christ has already said, ako'y mubanhaw. Kaya karon namatay ang iyang lawas. Namatay sa isip Diyos. Usaw niya pagkatuman nga siya mubanhaw, nga namatay man ang Diyos. O si Kristo sultihan ta, usaw pagkamatay sa akong pagka-Diyos nga Espiritu man, di man niyo malansang Espiritu, kang Espiritu way unod ug bukog, ay niyong malansang mapatay ka nako ang akong pagkatao. Pangutan alas Pedro, Pangulong Apostol, the first Pope, the history of the list of the popes of the Catholic Church. Siya may unang Santo Papa, kung siya po ang San Pedro. Kaya infallible mo siya. Ang namatay diyan ni Kristo, ang iyang tawhanon nga lawas. Ang iyang kinaiyang nga tawhanon. Pero buhi sa Espiritu. Muna nga pangutana nga ang pinadala sa Diyos nga nag-ingon nga namatay ang Kristo kinsa man, unsa man ang namatay diya kaniya. Ngayang pagkatao, kaya iyang pagka-Diyos Espiritu, si kutsam niyo paglansan sa hangin. Ningon si Jesus sa kagayon,
nga the Spirit is like the wind. Ang Espiritu sama sa hangin, di mo kita. Muna nga di mo malagsang yung pagka-Diyos, di mo mapatay yung pagka-Diyos, kaya yung Diyos dili mamatay. Asa mabasa? 1 Timoteo Kapitulo 1:17. Nariwan Sir San Pablo, ikaw o Diyos nagmando sa kagingarianan, nagmando sa kapanahonan. Ikaw o Diyos, Espiritu, o ikaw o Diyos, dili ka mamatay. Yan si Kristo ni angkon masya nga Diyos. Ako nga Alpha Omega, ako ang Diyos. O katong nakadaog sa mga pagsulay, mahimo siya nga akong anak. O ako, maong iyang Diyos. Niangkon si Kristo nga Diyos. Busa ang Diyos, dili mamatay. Kung siya namatay, ang iyang pagkatao. Kay kumingon ta nga namatay iyang pagka-Diyos, nahimo siyang makakon. Usaon niya pagbanhaw siyang lawas nga patay nga namatay man iyang pagka-Diyos. Ni maumot mo yung banhaw. Ngayon kang amahan mo yung banhaw, ang Espiritu mo yung banhaw. No. Dili si Jesus nag-ingon, ang akong amahan mo yung banhaw. Ako'y mo papangon sa kong patay nga lawas. Dili na to ipahid sa amahan. Dili na ipahid Espiritu Santo. It must be attributed, responsible person who does say that. Akong banhaw ng akong patay nga lawas. O sa mga inigugma kong igsoon, kailangan mag-amping ta, nga dili na to matumban ang pulong sa Diyos. Dili ta mo supak sa pulong sa Diyos. Kung sa pulong sa Diyos, Biblia. Kaya po, ang Biblia, gisudlan man is pulong sa Diyos. San Juan 2:34. Ang Kristo dili mamatay. Ato nang nasayran sa mga balaod. Ang Kristo dili mamatay. Nabanay gisulti sa karang tugon na sa Salmos Kapitulo 86, ningon ang Kristo kaliwat ni David. O giyang gingharian walay katapusan. O kini siya dili mamatay. So kinsa din ang Kristo nga dili mamatay? Ang Diyos nga nagpakatao. O sa klaro mga hinigugma kumigsoon, o gikawit ka na, gigakos ka na San Pablo ng pagtuhuwa na si Kristo Diyos. Ingon siya sa Hebrehanon 7:24. Kung sa ipong niya, ang pagkapari ni Kristo walay katapusan. O sa siya nagpabiling buhi hangtod sa kanturan. Diyan nagpabiling buhi. Kung gipatay siya, gitulaan ni San Pedro ang namatay iyang pagkatao. Pero ang iyang pagka-Diyos wa mamatay. Siya buhi sa kanunay. Matod pa ni San Pablo. Asa basa Hebrehanon 7:24. Balikta ni Brad Aling Bagas. Daghang salamat Brother Sok sa dili pa nato ihatag ni Brother Danny. Ato sa ning basahon ang iyang pangutana sa kauban natong lay minister diha sa Masaba, Danau City, Cebu. Ang mayong pagpaminaw diha brother niya wapay debate ron kay wapa may niari. So ang iyang pangutana Brad Sok mao ni nga Brad naa ako'y pangutana usa ka pare nga Katoliko gipangutana sa akong igsoon dili kuno sala kun dili ka makasimba og Domingo. Palayo kuno patinaw Brother Sok gikan ni Eret diha usa ka lay minister diha sa Masaba, Danau City. Brother Sok. Ato nang tubagon dungaling pero katong atong pinangga kay higala si Gabriel Sinisa. Nato'y pangutana nga lagmit wa niya matikdi kung tubag kaduningon si Jesus nga man ko pasuylo sila kadung wa may bawang silang ibuhat. Doon na may mga ignorante nga mga tao. Abin nila si Kristo sa langka. Tao na pareha nato. Yung isang atan o krimen kay daghang kalapasan nga nahimo. Usan ingon ng mga tao, ang ayan ginimpat yun ng mga dana. Wa sila may bao nga ang Diyos dili makasa. Si Kristo dili makasa. Wala nga, gipasaylo na. Ginangay si Kristo pasaylo. Amahan ko, katong mga tao masama niya na gawa may bao, kinsa ko. Niya sila mihimo sa pagkasa, sa pagsumbong kanako, giisip ko mo sa ka-impostor, sa iluha sila. Mo ito gipasaylos, Brad Gabriel Sinisa. Ya, ang sunod nga pangutana, mao nga, dunay pare ang gipangutana nga, sala ba ang dili pagsimba o gadlang Domingo? Depende. Kay kung ikaw nasakit, ang imong lawas dili maalsa tungkol sa grabe nga sakit. Ang atong tiil, murag gipamundalan, nga di gyud makalaka. Wa ta kasimba, wa ta kasa.
kay nagingon man nga man is not liable of responsibility what is impossible for him. Sabi siya pa, ang usa ka buluhaton o obligasyon nga dili mahimo sa katao. Wa siya kasa kung nagalapas yan yan. Kalapas pagsimpag Domingo, ngano kay masakiton. So wa siya kasa. Pero kung may taglawas, wa tay sakit. Ya tungod lang kay dunay reference nato nga mo adto tag bantayan kay tuwa ditong atong nangabot nga mga higala gikas gawas kumbira ta mas ginhawa og napay subring ipanghatag nga kwarta. Nga gibiyaan nato ang atong gibuyaan sakay tagkadlawon nga pag-abot dito wala grabe nang hikay. Wa siya kasimba Domingo man. Pag-abot sa ito, wa gyapon kasimba. Pag-abot sa hapon upauli kay tiyaling makaabot pag misa wa kabot kay alas 2 na sa kadlawon nga abot. Wa siya kasimba ug kana sala. Ngano man kay wa man siya masakit. Nga mubabag kaniya sa pagtuman siya katungdanan sa Domingo nga pagsimba sa Ginoo. O sa ang pangutana nakasa ba ang dili mo simba? Nakasa kung wa siya kakulian nga importante kayo. Pero kung nasakit siya o ka nagbantay siyang inahan nga dili gyud kabiyaan kay matag karon og unya atakion siyang sakit naa ka nga anak nga mo timan din kaniya wa ka kasimba tungod sa imong pagatiman sa imong ina wa sa kakasa. So mao na atong tubag sa pangutana dungaling balik tanim. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Eret diha usa ka minister diha sa Masaba, Danau City. Niya may usa ka batanon Brother Sok. Usa ka batanon nga nagtuon usab sa balaang kasulatan niya usa sa member sa Catholic Faith Defenders atong ihatag si Brother Carlo Bardinas. So si Carlo Balinas gikan gyud sa Liti Matalong Liti hagnakan sa ka barangay nga parokya niya nakapaambit siya dito. Nya nakatugod ko niya kag muadto ka mahimo sa magpaambit ka og pagtulunan. Ngay kapaambit niya pagumana na balik ta sa Open Forum. Niya si Brad Carlo Balinas. Daghang salamat, Brad Sok, o maayong gabi kanimo, Brad Sok. Sa di pa ko mangutana, Brad Sok, doon na lang ko'y ipaambit sa atong mga kaigsuunan nga naminaw karon. Mahitungod ni ining aduna ba'y hukom human sa kamatayon. Kay dunay pipila sa atong mga kaigsuunan nga mga dili katoliko nga nagsupak sila ni ining atuang doktrina nga sayop kuno ang atuang doktrina nga human sa kamatayon dunay hukom. Kay matud pa nila kay naaman mabasa sa Lucas kapitulo 14 bersikulo 14 nga ang tao unya ra balusan inig adlaw sa pagbalik sa atong Ginoo. Nya mo conclusion sila nga wala pa kunoy hukom. Unya unsa may panudlo o unsa may tubag sa atong simbahan mga kaigsuunan? Ang tubag sa atong simbahan nga ang doktrina sa atong simbahan kung ang tao mamatay dunay hukom kanang gitawag nato og particular judgment. O duna po'y gitawag nato og universal judgment o general judgment. Kining particular judgment mga kaigsuunan mauning sa Binisaya pa mauning hukom nga tinagsatagsa. Nga kung ang tao mamatay, diha-diha dayon, kung mamatay ta karong adlaw, duna dayon tay hukom nga madawat. Naabay mabasa sa Biblia? Naa sa Hebrehanon 9:27. Unsa may atong mabasa diha sa Hebrehanon 9:27 nga human sa kamatayon, hukman dayon niya ang tao. So klaro kay mga kaigsuunan nga human sa kamatayon, hukman dayon niya ang tao. So mao na gitawag og particular judgment. Nga human sa kamatayon, hukman niya. So wa masayop ang Katoliko nga inig kamatay sa tao, dunay hukom. Unsa na nga hukom? Hukom nga tinagsatagsa. Mao na giingon diha sa Hebrehanon 9:27 nga human sa kamatayon, duna dayoy hukom. Mao na sa particular judgment. O kanang general judgment o kanang hukom nga kinatibuk-an, unya na inigbalik na sa atong Ginoo. Ug mao nay nahibaw-an sa mga laig tinuhuan nga paghisgot ganig hukom usara ang ilang nahibaw-an. Mao ning hukom nga kinatibuk-an kanang inigbalik, pero wa sila mahibaw nga duha day ka klase ang hukom. Hukom nga kinatibuk-an ug hukom nga tinagsa. So kanang naa sa Lucas 14 bersikulo 14 nga gamiton sa atong mga higala nga wala pa kunoy hukom kanang gitawag og general.
pero particular na ana kay mabasa man yun na sa Biblia. Unya mo to akong ipambit, unya Bradsok, doon na lang ko ipalakbit pangutana Bradsok. Doon na ipangutana Bradsok, gipadala ni nga naa daw sa The Catholic Record September 17, 1893. Usa ni siya record ni sa Katoliko nga giangkon kuno sa ato ang simbahan Bradsok, nag-ingon ang pagbantay sa Domingo ingon nga adlaw nga igpapahulay dili pinasukat sa balaang kasulatan kundili sa ato lamang nga tradisyon. Busa dili kaduha-duhaan nga kining institusyon gibut-an lamang sa Iglesia Katolika. Unsa man ni katinuod Bradsok nga giangkon sa atong Catholic record nga ang pagbantay day sa Domingo dili base sa Biblia kundili usa lamang kini ka tradisyon o pagbuot ra ni sa simbahan. Palihog ug patin Bradsok. Salamat kayo doon, Carlo Padina, si Mumay nga pangutana. Catholic Record 1893. So sa 1893, mahuling na-record, pero earlier than that, sa tapasayo pa, una pa sa 1893, doon na na-record. Ang record mo, ang the statement of the church derived from the Bible. So doon na ba tayo mabasa nga ang unang adlaw? Kay kapituman ng adlaw ang Sabado, Saturday is the seventh day of the week. So inevitably, ang unang adlaw, Domingo. Kaya di man na mahimong ikapito ang Sabado. Ikapito ka adlaw simana ang Sabado, kunway unang adlaw. Unsay unang adlaw sa simana? Domingo. Ug doon na ba tayo mabasa nga ginbutan sa Ginoo nga ang adlaw nga Domingo isipon nga dako nga adlaw igpapahulay ug adlaw nga igsisimba. Mo na pangutana. Doon na ba mabasa? Doon na. Ug ato na mabasa sa Leviticus 23:39 nga ang pulong ni Yahweh ang Diyos Amahan nag-ingon nga ang unang adlaw maong labing sulimning adlaw igpapahulay. Adlaw igpapahulay. Way mga buluhatong bugat nga paghimuon niya na. Nining unang adlaw nga sa ato pa Domingo, himuon niyong pagtigom aron pagsimba kanako. So unsang adlaw nang gisgutan nga gipahinumduman ta nga usa ka sulimning igpapahulay. Adlaw igpapahulay. Mao unang adlaw sa semana. Unsang ikapitong adlaw semana? Saturday, Sabado. Pero unsang unang adlaw sa semana? Sunday kung Domingo. Sa ato pa Domingo, adlaw igpapahulay. Ngano usa ka na kaginganlan na to prophetic statement of God that would be accomplished of the very resurrection of Christ. Asa tayo mabasa? Nga ang pagkabanhaw ni Kristo gitawag og igpapahulay. Sumala sa Biblia, gikan sa Griego, niya may basahon nato ang San Mateo Kapitulo 28, versikulo 1. Yan ito basahon. San Mateo Kapitulo 28, versikulo 1. Karon sa hapit na matapos ang adlaw ng igpapahulay o sa pagbanagbanag sa lain nga adlaw ng igpapahulay, mao ni ang Domingo. Nga talitapos na ang adlaw, unang adlaw ng igpapahulay Sabado o pagpamanagbanag na sa laing adlaw ng igpapahulay. Kung sa maning laing adlaw ng igpapahulay, nga di ba nagmanag na kayong Sabado, matapos man ikalasais 1 sa hapon. Domingo. O naa pa na sa Griego nga Biblia na sa Greek Bible sa Mateo 28. Uno, naingon nga opsis sabato di tes episkoposi ias men sabaton. So kaduha malitok ang sabato. Ang usa sabato, usa sabaton. Nga sa ato pa talitapos na ang unang igpapahulay nga mong Sabado, ikabot sa alas 6 uno sa kahaponon, tapos na ang adlaw Sabado. Unya ni banagbanag ang adlaw sa Domingo nga gingon og mao ni ang lain nga adlaw ipapahulay. So unsa na nang lain ipapahulay? Mao ang Domingo. Ug di na magsugod sa gingan nag prophetic statement of God, Leviticus 23:39. Kung sipong sa Dios, adunay usa ka adlaw nga igpapahulay. Ang unang adlaw igpapahulay. Dakong igpapahulay. Unya, yan ang adlaw magtigom kamo pagsimba
ug walay buhatong bugat ngayon pag-himuon nining adlaw. Usang pangutana, doon na ba'y mapasa nga in the earlier days katong giisgutan nga kining Catholic record 1893. Pero ang nag-una pa niya ng record mao ang gisulti sa simbahan o gisulti sa ebanghelyo nga talitapos ng ang unang adlaw ipapahulay nga Sabado ug gipanagbanag na ang laing adlaw nga ipapahulay. Unsa na namin nagbanag na bagong nisubang adlaw mao ang pagkabanhaw ni Kristo nga maong Domingo. Usa doon ay tubag sa pangutana. Kung nabay mabasa sa Biblia nga ang unang adlaw Domingo, niya kay kapito mo man nagsabado, natural. Consequently, ang unang adlaw mao ang Domingo. O sa libro nga nagkuluhan na Nuevo Testamento, nga gisuwat sa kapatid nga linguists nga mao si Dr. Gajil Isidro. Dr. Gajil Isidro. Naghubad na ining New Testament sa Mateo 28:1, ako nang adlaw. Di ba nagbanag na? Kaya unang adlaw nga ipapahulay, talitapos na. Ang unang adlaw nga nagbanag na, mong Domingo, mao ni ang lain nga ipapahulay. Domingo. Nya balik ta ni Brother Aling Bagalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw nya Brother Danny kasod ka. Si niyaman si Brother Gonzaga, Brother Sok mangutana siya, so atong tawagon si Brother Gonzaga. May gabi pagbalik Brother Sok, ako pangutan na Brother Sok, kay doon na may duha ka teksto nga gikabyunan sa mga igsoon nato nga mga dili Katoliko sa manining Roma Kapitulo 3 versikulo 10 nga way taong matarong. Mana nga mubarog sila nga ang tanang tao makasasala yun. Nga isumpay po nila kining Roma Kapitulo 5 versikulo 12 nga ang sala nakasuot sa kalibutan pinaagi sa katao nagdalag kamatayon kay nakasala man ang tanang tao. Nung sa pagkaon sa Brad nga ang pagtulungan ra ba sa atong simbahan gitudlo nga si Maria Immaculada way buling sa sala nga naaman sa Biblia nga way taong matarong ang tanang tao makasasala. Liho ko na kung tubagan ni Brad Sok. Brad Gonzaga, aliho. Salamat kay Brother Leo sa imumay nga yung pangutana nga kinanglan nga ato hatagan og katinawan. Ang pangutana na suwat nga Roma 3:23 na suwat nga tanang tao makasasala. O sa Roma 5:12 ang tanan nakasala. Busa ang tanang tao mamatay. So, gano man nga mingon ta nga dunay way siya nga mo Santa Maria. Doon na ba na nakatuman sa balaod? Doon ay nakatuman sa balaod. Kung natong basahon ang San Lucas Kapitulo 1, nga nag-ingon nga doon ay mga tao o magtiayon nga hilabihan ka, mahadlukon o pagkamatinuhoon o sa sila matinagdanon o matinumanon sa mga sugo sa Diyos. Ato lagi ni basahon, gitsa ning natabana. Niya sa Lucas Kapitulo 1, nga nag-ingon, nga doon ay usa ka magtiayon, nga ang banda mo si Zacarias, nga usa ka pari sa tinuang Judaismo, o ang iyang asawa Isabel, o kini sila pulos idarana, pero sukod sa ilang pagka-amgot sa ilang pagkatinawag sa Ginoo, sila matinumanon sa mga sugo sa Dios ug sa walay paglapas niini. Una malagi. Naa sa Biblia, naa sa San Lucas Kapitulo 1 nga atuning tanaw ng specific nga bersikulo para nga masunod din ta sa lain nga pangutana. San Lucas nga igso. San Lucas Kapitulo 1 versikulo 6. Ug silang duha, Zacarias ug ang iyang asawa nga si Isabel, silang duha lunlon matarong sa dubangan sa Dios nga nagalakaw sa tanang mga sugo ug mga tulumanon sa Ginoo nga walay ikasaway. So do na. Pero ang usa ka gingon nato wa gyud mabulingi sa sala gikan pa sa pagpanamkon siya ginahan kaniya mo Santa Maria. Kay naa sa kaalam 1:4
Kaalam 1:4, ang kaalam sa Dios nga mo si Kristo dili mo puyo sa kalag nga mahugaw. Ya pila ka kabulan nga may puyo gyud si Kristo sulod sa tiyan ni Maria, siyam kabulan. So dili siya mo puyo, musud sa kalag nga makasasala. Ergo kay si Maria nahimo man nga sudanan sa presensya ni Kristo sa iyang pagka-anak samahan o siya kaalam sa Dios ug dili siya mapuyo sa kalag nga mahugaw sa hugaw nga lawas ug siya mipuyo kang Maria ergo si Maria way bulig kinsa nagsulti Lucas 1:28 o mingon ang Dios kang San Gabriel sa kaanghel si sulti kining ako mga pulong niya nang maong babae kinsa ning mabayanang isgutan Santa Maria og mingon si anghel Gabriel maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo naa kanimo ug bulahan ka sa kababayenan nga tanan. Mo say gisulti sa anghel nga to ni Maria, maghimaya ka Maria. Usually the word maghimaya addressed to the Father, but it was the command of the Father nga si Maria himaya. Maghimaya ka Maria, ngano puno ka sa grasya. Ang usa ka garapon nga puno sa gatas, sudda na ni muglana mo awas na. Usa kay si Maria puno sa grasya, puno sa presensya sa Ginoo, kung usod ang yawa moawas kay siya puno sa grasya, wa siya sala. Mao na Santa Maria. Maya mga igsoon ato sa paminaw, usa ka ligdom o tigpaambit nato uban ka nato sa atong rally dinhi o ug dunay mga pamahayagay atong hatagas masipang pagpak. Ang usa ka tawo nga maligdom o may matiguhaon usab nga makapambit sa pulong sa Dios. Sugaton nato sa masipang pagpak. O si Brad Dan Kugtas. Salamat kay Brasok, pero naabtan naman kita sa oras Brasok kay 2 minutos mo lang nabilin. Salamat lang ta sa ato mga sukitig paminaw sa Kabisayag Mindanao o sa matag adlang Domingo sa Plaza Independencia. Iguman sa ato nga station manager si Atty. Rafael Banyok o kaniyong tanan nga naminaw sa programa ni Brasok at ngila niyo matag adlang Domingo alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 dinhi sa Plaza Independencia payagan sa kamaturan. Dan Kugtas, mapapisanon kayo kay doon na may schedule nga he is one of the speakers karong gabi na pero atlan mata sa panahon. Pero sa Matalom Leyte, sa Hagnakan, sa kabarangay nga niyan tumi, mga napuo ka mga Catholic Faith Defenders, nagpanos-banos, ug daghan kay mga kaigsunan na to nga nalipay, labi na sa open forum pagkagabi, Biyernes sa gabi, daghan kay ni nangutana, yung mga pagutana nga dili kay ordinaryo, nga nakinanglan yung pagtuon na to, lipay sila, pagkakpak sila, gimaya nila Diyos. Kunya, atong ipaybaw nga ilang kura paroko si Father Allen Ryan, matanaw nga pare, pero kusog kayong kailap sa lalay mga parokya, pinagin mong pare, kaya nagasuod siya o sa ka balay, nga ang tag-iya sa balay doon ay binuhi, nga baboy, wa sila'y taas, busa ang baboy ug siya yang bana naghimulag habol nga gitabil pero ang ilang gika lakbit duol sa ilang gigdaan mga baboy ang pare nga nakikita nini gigastuhan dali-dali nga naay balay nga kapuy-an ay taas naay ilang kining kusina na silang CR banyo puting lipayas magkayo ug gikan niya to daghan na kay mga biktima sa bagyo nga mga sa balay nga nagaluad ang pare ni gasto millions tungod sa paghimo niya na dagha makabus nga wa agdaha ni padag mga thousands nga tos pare ug doon na pa'y tagagawas nga taga matalong nga may pada og salapi ug gigastos pare tanan sa mga kabus nga wa gyud kapuy-an lipay kay mga tao niya mapupsanon may nampuon kayo o sa sila midayeg sa Diyos, salamat sa Diyos nga doon na di pare nga muhimo mo sakripisyo para sa mga kabus muhimo sa pagsaulog santos nga misa nga labihan ka sulimni o maugdanon mapopsanon kay magpaampit sa kaluwasan sa pagtulunan daghang mga tao nga pag-converted bisan mga non-Catholics join again to the Catholic Church because of this virtuous
breast, pare nga puno sa hiyas, sa gugma o kamaluluyo, pagka may natagot, ug nasuwat sa Biblia, nasa Proverbio 28:27. Kang usa ka taong mahinatagon sa makabos, dili siya pulan pagdawat sa mga hatag gikas Ginoo. Grabe. Unang nanghatag niya kwarta, mga tagagawas, mga taga matalom nga tuwa na magtrabaho sa lain-laing nasod, China o sa Korea, uban pa, hatag kwarta niya. Niya nagi usa ka parokyano sa matalom nga muhatag niya kada buwan 25,000 para lang yun ibuga sa gimos pare. So dahil ng Diyos, Father Alin Arayan, kura paroko sa parokya Santiago Apostol, o niya nana sa barangay Kahagnaan sa Sakop sa Matalong. Nindot na kay simbahan, nindot kayo kumbinto. Sa pagsuod lang niya, ang mga tao nagtinapangay, nagtukod, nindot kay simbahan, nindot nga kumbinto. Nyadagan kay dito, ug accommodated, doon ay mga kwarto, doon ay mga CR, doon ay tubig. Unang pasalamat kayo. O dito sa Brad Adam Amper, nabilin pa, nga nagpadayon dito sa pagpaambit sa mga pulong sa Diyos. Tuwa dito sa Dinis Abarques. Kami si Steve Bote, Carlo Badinas, ni Unami, tungod sa atong tulmanon, dini sa atong DYHP RMN Tatak Cebu. Salamat niya to ni Rafael Fernandez Manyok Tagalite, buutan og ligdong ug may siya kay mopapit. Salamat mga igsoon og ibalik ko kamo ngadto sa studio sa DYHP RMN Tatak Cebu. Ang Diyos magapanalangin kanato. May gabi kanyong tanan.